Andrew. Saan, Meg? Pilangga ko ni Andrew. Ibaw pala ka, Meg. Sa tika ka pinanggat. Kau tarong dia, Meg. Meg, pwede di sa ka magdrama? Ayaw diri, Meg. Buhat naman na nimo. Kanahan ako mo bawi sa kong pagkuwang. It was a face? A mistake? Accident? Saan narasa, pre? Sorry kayo. Bro. Salamat pala, Fra. Okay. Ano ka? Ano pimi mo kayo may nanion, Meg? Andrew, nag-istay anay siya, Meg. Istri anay? Ya gamit dila. Tawag topic ninyo sa? Nagkabala ka ha? Ikaw, ako na lang nakakaroon. I love you. Kinsa ang amahan? Kinsa lagi ang amahan? Baga ka nang? Ang sama na ako nakitan ha? Ano ako, te? Pero biga rin mong yun na. Please, Andrew. Tubag ako, Meg. Kinsa? Guys, support. Kuya ba yung kinabuhi amay mo? Kung guba ka, gubon pa jud ka. Kibaw na makasong kaagi, di ba? Buti. Unsa ko karon para ninyo mo? Unsa ko karon para ninyo mo?